Hey, what's up guys? This is your boy Renix Malang. Mag-exercise dito karong adlaw guys. No, ay taw-taw lang ka exercise. Mo nang dako na kayo taon tagtiyan. Hey, kakapoy ani mag-exercise pero laban lang gyapon. Saon man na lawas may puhunan. Hala. Uy baba. Bitaw di bitaw gid dali mag-maintain sa lawas no kay saon man gid na mo kaon man gid og ganahan mo kaon di tagam bitaw sad karon ramang gud puta ka kaon og lami unya ato pangdilian atong kaugalingon mo nang mukaon jud ko kay mitras bata pa kay kung matiguang naman sad di na sa kakakaon og mga lami kay ginabawal naman pud sa imuha nang karong pangidara kaon dito taman sa tumakaya bahalag magkadagko na nato mga tiyan. Naigapangutanan nako ko ga-gym ba daw ko. Ang akong tubag ana naka-gym ra jud ko pero isa ra jud ka buwan. Atong tungoran na nag-eskwela ko og syudad. Pero sa una jud na wala pa ko equipment na basic exercise ra jud ko kanang push up, jogging, mga ana ra bitaw na mga exercise kay wa pa man tay ka afford sa mga equipment pang exercise. Ug usa pa sad wala gi gym sa moada pita. Kay layo man kayo mi sa syudad. Mahal sad kayo na masigag sulod og gym. Uy tag 50 gud inig sulod nimo unya pilar ka oras. Unya apiki sad kayo labi nagdakalisod ka. Mo nang nakatigom-tigom ko gamay mo nang inihinay ko palit ani mga equipment o hinahinay ra gyud akong pagpalit tanto na forma ra gyud siya tanan di pa gyud siya ingon ingana kumpleto na gyud tanan pero at least banana bitaw gyud kay magamit kay ang kaning pang exercise no dili man pud ni siya maporma gud og kanang dili gyud ka consistent bisan pag naa kay mga equipment diha og dinay mo nagamit to nawag gyud punay pulos mo nay giingon na naa ra gyud sa kugi bitaw o magkugi gyud ka makita gyud nimo ang result dili bitaw kay mo exercise lang pud ka og may gana ala kasalita pud pero utok pud baya. Bitaw gana bitaw pukosay kanang kapuyan ka ba bitaw wa kay gana bitaw mag-arsa hala. Amo na usahay ulay lang usa balik lang dayon og may gana hala. Hindi lang good at least ba na balik lang gyapon tag exercise nindot man gyud sad kayo gud puning feeling makahuman kay exercise no na bitaw manggawas bitaw gyud imong singot grabe lami gyud kayo na sa feeling wala gyud ang imong kakapoy inig kahuman ko bitaw gyud pong nabantayan no og di gyud ko ka exercise no grabe gyud nako kaluya nalami naman lang gyud kayo masige katulog ina lang gyud puyo sa kwarto kay luya naman kaayo lagi pa gyud ko lang sa una bisag 12 hours ta akong tulog grabe duka gihapon inig mata nagsugod gyud to atong sige kung sudan og barbecue inig out nako sa trabaho katug na gyud ko ato sa akong trabaho nalang gari pud ba kay buutan pud ang ako ang manager sa una na makabantay siya og na makatug ko iyay ko nang pakuratan. Pero makuyawan bitaw gyud ko usahay kay basin maka-IR ko ba impas gid ang buhay. Awal sa trabahohan na matulog ka. Napayato ba di gid bitaw gid nilalim manarbaho kanu anang nakayamo. Di ka kapahuway no ako sa una trabaho ko sa una sus magtindog jud ko tibok oras. Dili gid kaayo lalim pero nga na ginang lives kinabuhi. Ning kamot jud tataman sa tumakaya. Para sa atong pamilya ug atong minamahal sa kinabuhi. Ala. Laban lang gihapon ta guys kay nga na ginang life no. Sa kan mga nagkalisod diha la dayon gihapon. Ay kawada og paglaom grabe ka kusog yung ulan diri guys nya brand out pag yun grabe ka tugnaw sus lami kayo matulog asad karon manan akong exercise guys dire ra ko taman amping mo kanunay guys babu.